Hi man. Denflex na Hello? mo. Nangita nga to ni mo wow. Na, Jack, piso ka. Sina kay Kari pa. Dali na ba kayo? Mauna lang yung lang. Palit ako tanon na. Huy, na tanon dito ba? Ano na lang mo yung palit ka. Nala ang trago. Hindi na namuhatag. Dili ba na muhatag? Ganyan ingon ko bitaw. Hindi mo matag, basta maputok. Nan tanaw 22. Kubrahan ninyo, uy. Pila jilin dasi na ang kari pa dili kari ang Ano kari kwarta pa. anak, kubrahan, di makubrahon. Masila mama wala. Ang mga ano nga. Dili rin mong kagunti, kung palit. Dili siya mong kagun. Dana ire mo ko. Hi. Gwapo kay Walter oh. Wala basi na diyan sa ng konti wala din. Bawal daw, produce.
Hi, Ate Jane. Ate Jane. Hi, Ate Jane. Shall we?